Guys, ako na po si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Karon guys, January 10 ron guys, di ako sulod sa simbahan kay manghipos ko sa Christmas tree kay nahuman naman ang Pasko. So tinghipos na karon guys. Naghipos ako sa bilin guys. Hipos lang bilin mga decoration pero dito so sa opisina guys ang among decoration gihipos na kay nga guba pag bagyo, so gihipos na lang nako. So ano gibalik ang taon pag magbagyo kay naguba naman kawagana na og balik. So karon guys maghipos ko sa Christmas tree kay naguman naman og Pasko. Sa mga decoration. Mau asa dito? Video deh kali deh. Asa man diha? Mau nih? Asir na kay hot. Di kare na ilain na niya yun. Abi man ako. Luma. Masuk bagus padung ha. Masa magsilipan? Dara. Lagi tanan mo sudan kay magdalaman ka. Isa mo gumamit estimate ani taloy mo kan mo. Kana ipasan sa nay mo yung apat pa na. Be, Kana mga katong friend ko sa Mansia. Ha? Ko sa Mansia ay sa Tupperware. Kana mo
Palagi gamay na no. Ano may Kanto na naman ko sa amin. pina, ngayon ang bukang ang tabi. Ana, estimate. Kung ano yung lumasad, mga relief goods, mga interest, mga labregos, Wala ko pwede. Ah. Pero magtago ba yan na ba? Yan na. Paulis na na. well, isa man si Jaya na nakarimahan mo ni Jaya. Sa ilalim. Ha? O ikaw na sabi niya ito, Jaya. Kaya palihan daw sila, ito, si Jaya po. Lah. Di ba? Nagwad o init. Sabi niya yung kumain. Kaya isa, ikaw na tinatrisyon. Guys, maniudto ta guys. Maniudto na guys. Sa Lucina Kapin. Andiyan guys. Karon na siya nakabalik og vlog guys. Kay gapon pa nagkasugod og kasuga diri sa kuan sa kumbento sa simbahan diri sa akong trabahoan niya. Karon balik na ko vlog. Kay ko naman maka-vlog at kadiyot sa mga yaging mga kuan kanang mga adlaw dilipod kanunay kay may kuryente nga karon balik na ko guys mga unsa ta maniud ko yes dusin na kapin guys pero kaning nga siga guys dili pa jud niingog stable nga siga kay gitabangan nami didto sa kuan kanang ubay nga power barge didto pero di pud maka sugakod lagi kaya ang mga dili sa Tagbilaran ang mga essential ra gipa sigaan nya nay ubang mga residential nga nasigaan pero dili jud tanan pero sa mua wala pa kuan kanang ingon man ang balita nga mga April pa daw kuno ma kuan kana ganing siga totally siga na gyud nga murag mo normal na layo pa kayo guys oy mag-antos pa ka dahan pang antosunon igang noon okay na magbuhay kurente sa pagkaron basta naalay tubig aloy sa Diyos ang tubig na mo naan naman po dahil kausa nga nawa balik na po okay na sa pagkakaroon nga way tubig tubig kurente basta naalang ang tubig dyan laay kayo guys kapay kurente kapay tubig problema pa kag tubig asa mo kuha nga okay sa pagkakaroon kay ayaw pa man daghan pa ayunon kay diri lang dun sa Tagbilaran daghan man mga postigo nga tumbas sa mga barangay muna nga hindi pa jud makasigami kanan yun ako no mga hospital, mga bangko, mga kanang mga refilling station nga tubig bahan wala uban pang mga essential na mga yang gipasiga kay hindi pa makadaog gani atong pagka
Bernes ni Kuan ni burnout ang Tagbilaran ang katong nang gisiga na dire sa mga mga bari-bariyo sa Tagbilaran nangapaw pud sila kay nakunoy na daot sa power barge sa Ubay motong napawong karon ning balik na kapon tapos nakapa-aircon na gamay ka labi-labi so iya nga lamok pa imuha kinalaganan dahil kay pinakag lamok mas kaya daot na daang panit di sa mo itong kadaot sa gipaak lamok paita si Udit guys oy at kayong magyuha labi kadaot dahil luoy doon lalim mawadag balay kapoy way kapuyan at kayo sa katatong dughan mga tanaw kaon guys yung mga utag mangga pang sa maning guys siragana